unsa may gender sa transgender. Diha to'y usa ka lalaki nga nangandoy nga mahimong babae. Sa dihang siya nakakwarta, niadto siya sa Bangkok, Thailand og nagpa-opera. Nagpabutang siya og suso sa iyahang dughan nga sama gyud sa suso sa babae. Nagpabutang sab siya og kinatawo sa babae. Ang kinatawo niya sa lalaki iyang gipatangtang og giilisan og kinatawo sa babae. Pagbalik niya sa Pilipinas, nisamot gyud nga feel niya babae na gyud siya og ni-file siya og kaso ngadto sa korte aron usbon ang iyahang gender gikan sa male ngadto na sa female. Unsa giingon sa Supreme Court sa kaso Silverio versus Republic? Ningon ang ato ang pinakataas nga hukmanan. Ang pagpausab sa gitawag og sexual organ dili makaapekto sa gender. Kung ikaw lalaki, lalaki gyud ka bisan pag gipailisan nimo og kinatawo sa bahay ang imuhang organ.